pamilya mo, kay napas mo, kay naputbol kas trabaho. Imong sala sa imong amo, iyang sugo gisupak mo. Ang asawa nimog mga anak kay pagkaluoy way kaon nagluyang, samtang ikaw nagbaklay-baklay sa init kay nangitang kahirman o kwarta. Sa pagikan nimo mga anak dunay gibati gipangkalintura, sa kalisod sa imong sitwasyon maong anak kailakan. Giantos mo, gipugngan mo ang hapdos sa koto-koto, kay nangita kagkahirman, wala pagyoy nagpahula. Asawa nimog mga anak kay pagkaluoy way kaon nagluyang, samtang ikaw nagbaklay-baklay sa init kay nangitang kahirman o kwarta. Sa pagikan nimo mga anak dunay gibati gipangkalintura, sa kalisod sa imong sitwasyon maong anak kailakan. Asawa nimog mga anak kay pagkaluoy way kaon nagluyang, samtang ikaw nagbaklay-baklay sa init kay nangitang kahirman o kwarta. Sa pagikan nimo mga anak dunay gibati gipangkalintura, sa kalisod sa imong sitwasyon maong anak kailakan. Ang asawa nimog mga anak kay pagkaluoy way kaon nagluyang.